area ni tatay. So ganina pa kabalo nga nada say gani kanindot mga schools diay. Hi, good morning mga kasityo. By the way, today may karon sa sitio Kiito. Mag-visit mi og duha ka tigulang didto, then maghatag mi sa ila og goods. Namin mantika dala. Pasalamatan day namo ang nag-donate aning tanan, Kuya Oscar Ong nakaron sa Korea. Thank you so much Kuya for this. Dako kay nga panalangin sa ila. Napak na namo ang mga goods. So ready na mi mulakaw. Ato na ta. So karon paingon nami dito sa Kiito no para ihatod namo ni ang mga goods nga gihatag ni Brother Oscar. So sila. Lom no? Lalo man. Balik ta. Pangita og pamaagi nga maka. Aw kaya ra man di ay. Mapasa ka tikat. Okira. Kakuan ni magilis. Tanawa na dito pikas dat. Ako tan-aw ko basig mas pinaw ko lang mapa kapit ba oh. Ang mga tinapa na panos na. Naggulat sa tag-iya may kinastata na. Hala. Hala magkuha mo din tong asin bay nakalimot ko. Ay pag nagkuha ta sa balay ba ba? Hala nagitungko na mi kani na mi ka. Di na mi ka lang. Kalamos kay lalom kay Agtungko. Tungko na lang yan eh. Manabok na sila. Natikat. Murag ako gid binakaulahian ron. Baba ka sa ako atikat. Dili. Okay lang kay para makasalong ra din sa ba. Siyag tubig. Dili basta-basta ang pagbaklay. Og magkaon may og pan. Aray. So kani mukaon si Atikat kay gigutom daw siya. Then si Badat pod og si Mother kay ikapoy sila sa ilang pagbaklay guys. So di sila manghatag. Oh, nindot kayo ang bukid. Lata. Gapoy na mo te? Ikaw dat? Inet, kapoy. Kapoy ako So, ang duwa na lahi kay. Chika-chika lang ni kay Handumanan sa among paghapon. Maagi man tang motor dire pero Walay gas. Oh, naka-helmet ganito. kulang man kay isa ra mong motor.
na. Mayong buntag. Wala, saging no. Napilang sunis. Sa una lagi, kadagman ko, nangalatak lang. So, Di manak ipabalik di Asia. mangaon may og saging og lansunis. Agay, ara. Wala pa na, wala kuha. Napantan. So, gisurprise gyud namon ni si Tatay kan higit karon. Wala gini siya kabalo nga aming anhime pero Nasubo siya. Kaya na, wala siya ka. naas siya giandam gyapon sa mga saging. Kaya ko di man sa... Nagkuhan lagi siya nga may saba kay magdakop siya og manok unta. Man nga, kuan. Si Nanay. Nanay. Okay, hi Nay. So, So, Daghay. gipunaan pa gyud niya og lansunis nga isa ka planggana. Kami gidala sa imatay. Kami gipangdala sa imuha. Taraw. Tay, namin pahatag sa imo, tay. Tay. Tay, Milo. Milo everyday. May mantika. Alam mo, pagkisa ka ng mga tawahan. Kuan man mo. Sabon. Basta mo Sugar. Ano pa ko paano kay napasa man ko diya. Pakiyaw na ko kininto sa radurot na namo ipalit-palit o. Tay. Tay, para sa imo ang tanan. Kayo, Dear Oscar. Daghang kayo salamat.